Number 4, Jesus' death is substitutionary work. Unsa man ang substitutionary work? Ako sa ning i-illustrate ninyo later on unsa ning substitutionary work. So atong basahon mga kaigsunan sa unang Korinto 15 bersikulo 3, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat. Si Apostol Pablo nag-ingon ngadto sa simbahan sa Korinto, insa gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Ilinyahi ko ron sa iyong nauna, mahinungdanon kaayo. Unsay nadawat ni Apostol Pablo? Mahinungdanon kaayo. Unsa man ni mahinungdanon kaayo na ingon? Kini mao nga si Kristo na unsa man namatay alang sa atong mga sala. Amen? Hunong sa tadya, namatay siya alang sa atong mga sala. Okay? Kisay namatay para nimo? Si Jesus. Unsa kitoy bayad sa sala? Kamatayon. Kita untay dapat patyon sa Ginoo. Kita untay dapat silutan apan si Kristo may gisulutan puli nimo ug puli nako. So ang iyang kamatayon mo'y silbing substitution aron nga mapulihan ta sa ato ang sala. Siya mo'y nag-angkon, nag-ako sa ato mga sala. Wala unta siya'y sala. Amen? So siya mo'y namatay alang sa ato mga sala, sumala sa nasulat sa kasulatan. Ingon diha sa ikaduhang Korinto 5:21, basa 1, 2, 3, go. Walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Amen. So ang akong giingon na nga ang imong pagkamatarong gikan sa Dios, dili gikan nimo. Nahimo kang buutan tungod na sa Ginoo, nahimo kang tarong tungod na sa Ginoo, kay kitang tanan di ta maayo, dili ta matarong, di ta buutan. Puros ta nakasala. Amen. Apan tungod ni Kristo, siya mo'y gipakamakasala sa Dios aron kita mahimong matarong. Substitution. Mingon ng Ginoo, ikaw, sige, out sa ka, ako'y in. Kita mo anang basket. Okay, say mahiligon res basket. So, ang kinabuhi na to, ang dula sa kinabuhi mga kaigsunan, murag basket, nga, example, si Stephen Curry, na-injured siya. Okay, in Haliburton, out Stephen Curry. Uy, na-injured na po si Kuan, kisama ni si LeBron James. Okay, in Joel Embiid. Wala kaila sa mga Kuan, mahilig sa basket. Ni in na po ang line player, ni out kay dili na niya makaya. Di na gid niya makaya nga ang makalahutay sa dula sa kinabuhi. So kinahanglan nga naay someone nga mutubos sa iyang posisyon. So mao na mga kaigsunan nga kita sa atong kaugalingon muratag na injured, muratag wa na tay makaya, wa na tay mahimo, as in kung baga na fouled out na ka. Saan na fouled out? Ano bang kalima na ka na foul? So, nag-graduate na ka. Di na ka pwede. Pero nais someone itubos nimo aron magpadayon ang inyong dula. And this is part of the team. Hinumdumi, dili ka pwedeng substitutionan kung wala ka diha sa usa ka team. Okay, paminawa sa maayo ha. Sa usa ka dula, kinahanglan sa kang mahimong parties sa usa ka team, aron nga makaingon ba nga dunay pwedeng mo substitute nimo. Di sa ka pwede nga mahimong credited ang imuhang duha dinha kung dili ka apil sa team. Amen. So una, unsay atong requirement para nga mahimong epektibo ang substitutionary work ni Kristo sa imong kinabuhi? Number 1, you must be part of the kingdom of God. You must be part of the team, the kingdom of God. You have to believe that kung naa ka sulod sa gingharian sa Ginoo, naa din ha ang full provision sa Ginoo nga angayan nimong dawaton. Naa din ha ang benepisyo ng imong dawaton. Naa din ha ang blessing ng imong dawaton. When you become part of the kingdom of God, you become that part of that team. Amen. So ang imong pagtrabaho, ang imong pagpamuhat, credited na niya sa Ginoo. Apan, adunay mga dunay problema sa atong duwa sa kinabuhi mga igsoon, kay kinahanglan nga naay someone nga mutubos sa atong mga kapakyasan.
Someone nga dunay motubos sa atong mga kahinaan. Someone nga dunay motubos sa atong kasalanan. Someone nga maoy mo puli sa atong dapit. Aron nga ang atong pagpadayon sa dagan sa uglumba sa kinabuhi magpadayon og modaog tangtanan. Amen. So ang kadaugan natong tanan tungod ra gyud sa tabang sa Ginoo. So mahimo tang magmadaogon kinahanglan nga maging part ka sa gingharian ni Kristo. So kung when you become part of the kingdom of God, so kinahanglan imo yung dawaton nga ang imong kahinaan, ang imong kasalanan, ang imong problema, ang tanan nga di nimo makaya, imong ihatag sa Ginoo tanan. Kaya ba nimong luwasan nimong kaugalingon para ka malangit? Dili. Kaya ba nimong magbinutan kung ikaw lang? Dili. Kaya ba nimo nga maging perfect sa imong kaugalingon? Dili. Kaya ba nimo mahimong matarong sa imong kaugalingon lang? Dili. Pero mahimo nato na kung ikaw mudawat ni Kristo. Kisa na may nahimong matarong karon si Kristo na. Siya na'y magdala sa timon sa imong kinabuhi. Siya na ang magdala sa steering wheel sa pag-drive sa imong kinabuhi. Siya na ang mag-coach. Mura siya playing coach sa atong kinabuhi. Nga at the same time, sa panahon nga wala na tay mahimo na asya nga nitabang aron dag-on ang atong duwa sa kinabuhi. Siya mo'y naghatag nato kadaugan, siya mo'y naghatag nato sa tinud-anay nga victory. Dili ta makadaog batok sa tentasyon, di ta makadaog batok sa yawa kung wala ang gahom sa Ginoo. Amen. Dili ka kadaog ana. Maglisod kag biya sa imong sala kay lami man kay na para nimo. Pero kung naay Ginoo, siya na ang maggiya nimo. Usbon ang imuhang kinaiya, usbon imong batasan, o kinahanglan kang mo follow na sa rules sa team. Kinahanglan kang mo follow sa rules sa usa ka dula. Sama sa usa ka basket, dili ka pwede nga mag-travel, di ka pwede nga maniko, di ka pwede nga kanang bang foul, di ka pwede, dagan kayong mga no, dagan kayong mga do's and don'ts. Amen? So you have to obey the rules. You have to obey the rules and regulations. Anya, na may panahon masipya ta. No? Yan ay panahon ma-found out na. Here comes ang trabaho sa Ginoo, the substitutionary work on the cross. Ang iyang gibuhat dito sa cross, mga kaigsuonan, mao ang pagpuli nato. Imbes kita'y patyon, siya'y namatay alang nato. Amen? Ito pagpakan ng Ginoo igsoon. Dili ba ka angay magpasalamat sa Ginoo? Nga gitubos ka. Muna yung word gitubos. Tubsa ko. Kay, parening ng sharing-sharing ba? Na yung mag-sharing. Daghang kayong magpatubos. Kay, hindi siya kabalong mo istorya. Tubsa lang ko, bi. Nana ba? Unsay di mo kaya, gihimo sa usa. Muna yung tubos. So, nakasabot mo ng redemption. Most ni ang substitutionary work ni Jesus is redemption. Nga unsay di nimo kaya, gikaya niya. Nakuha ninyo? Unsay di nimo kaya, kaya sa Ginoo. So karon kung kaya man di sa Ginoo, nganong mabalaka man ka? Nga kaya man di sa Ginoo. Ano niyo ba mga tao makigsunan nga maulaw mo sa simbahan? Kay ilang unahuna daotan kay siya, feeling niya di na siya mausab. Kana mo'y nagunahon na siya nga ang kausaban ihalang. Pero kung ikaw magpaubos ka sa Ginoo, bisag unsa ka kadautan, pero kung willing ka nga magpausab, magpabag-o, magpagiya sa Ginoo, di na ka maningkamot sa imong kaugalingon, ang imong paningkamot sa tabang nas Ginoo, grasya nas Ginoo, nga makaya nimo kay naay Ginoo nag-uban nimo. Amen ba? Kay lisod man kaayo gyud ang magkinabuhing tarong kung wala tay Ginoo. Kay dili sa kalibutan ang yawa man may magsigi og sulsol.
Ang daotan nga Dios sa kalibutan mo may sigig sulsol pagbuhat nimog daotan. Pero kung naatas Ginoo mga kaigsoon, naay Ginoo magsigig hatag nimog giya unsaon nimo pagkinabuhi nga masubay sa iyang gusto. Kay naatay mga gusto nga dili gustos Ginoo. Amen ba? Nakakaana? Nga nakakay gusto pero dili gustos Ginoo. Kung kinahanglan ta nga makabalo unsay sugos Ginoo. Kinahanglan ta makabalo unsay gisultis Ginoo. Kung wala ta kay baluan na magpataka ta mura kag player nga wa kabalos rules, pataka kag dagan, pataka kag itsa, pataka kag paniko, pataka pamlaking. Ano kinana ba? Wala kay nasabtan nga rules, kakita mo player nga kanang wa jud gidula unsaon pagduwa. Di ba katawanan kayo? Katawanan kay tan-awon mga kaigsoon mo pud nasong kinabuhi mga kaigsoonan. Katawan tas yawa mga higala. Kung dili ta mo sunod sa rules and regulations sa Ginoo. Nakisa may sagad mo katawa ang kauban o kontra. Ang coach mag-goal na Sabi niya kung gipasod di man ka duha di Out sa kanya in. Someone has to come in for you. And that is Jesus Christ. Kung sa di nimo kayanon sa Ginoo para nimo. Amen ba? Inimong tapad makaya na din nato. Makaya na din nato kay naay Ginoo mo tabang nato. Amen. Kung baga, mausab ang imong lifestyle sa kinabuhi mo, nagingon nga, nagginuuhan. Sa una, nayawaan ta. Nga naman, simba tag dili tinuon nga Dios. Nagampo tag dili tinuon nga Ginoo. Sa una, perti nato nga pagkakusugang mag-trash talk. Sa una nga, wapatakilas Ginoo, perting batia na to kinabuhi. Motoy panahon nga nayawaan ta. Pero karon kay giusab man kas Ginoo, siya may ni sulod diha sa imong kinabuhi. Mo nay nagginuuhan na ka. Nausab na ang imong sinultihan, ang imong pamatasan, nausab na sad ang imong panglantaw sa kinabuhi, nausab ang imong perspektibo sa kinabuhi, nabago ang imong kinaiya. Nagginuuhan man ka. Pero kanang tao nga naagyapon ang bati nga batas sa kinaiya, sama ra kaniadtong nayawaan pa. Na nga ayog sugot nga mayawaan gihapon ka. Hindi mong tapad, maginuuhan na ka ha. Ayaw na ng mayawaan. No? Dapat ang Ginoo na mo'y naa makita madayag sa imong kinabuhi. Dili na ang katong datang kontra. Dili na ang tong kontra. Okay. Sunod, number 5, Jesus' resurrection gives us hope. Say it with me, hope. Kung saan man ang hope? Paglaom, dili na katong sigarilyo ha. Hope, paglaom. Mauni ang naghatag natog paglaom ang ihang pagkabanhaw. Kay kung wa pa nabanhaw si Jesus, ang atong pagtuo, walay pulos. Nguli ta. Hindi ta padayon ani. Pero kay, ang Ginoo na banhaw man, mapuslanon imong pagtuo kay walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan from the beginning until now, walay bisan kinsang tao nga o bisan pa nag-claim nga Ginoo siya or nagpakatao dayon ni claim nga Diyos siya, nya namatay na banhaw, way lain si Kristo ra. Way lain. Mo na makigsunan special o very unique and very powerful kayo ang Ginoo mga kaigsunan nga tungod sa iyang pagpakita nga siya na banhaw mo na gipasabot nga wa di ay nasayang akong pagtuos Ginoo kay tinuod gid ay isang Ginoo. Tinuod gid ay isang Dios. Amen tong pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Ato makita diri sa 1 Peter chapter 3 verse 4 mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ayon sa gingon diri, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, inay mo tapad dakong kaluoy. Gihatagan kita niya og unsa man? Hinay man, unsa? Okay, ang bag-ong kinabuhi mo gihatag sa Ginoo nimo. So sa paagi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og unsa man? Paglaom nga dili matarog. So ang imong paglaom nga di matarog tungod kay ang imong gituhuan nga Ginoo wala nagpabilin sa lubnganan. Nabanhaw siya gikan sa patay og nisakas langit
og naglingkod ka dun sa tuo sa Dios Amahan dito sa trono. Mga kaigsuonan, kini ang Kristo nga atong gialagaran buhi tinuod nga Dios nga angayang simbahon. Unsa og panulundon nga dili madunot unsa iyang ihatag nato? Unsa maning panulundon nga dili madunot, dili mahugaw og di mahanaw? Unsa man ni ang atong kinabuhi niya dito sa langit? Dili sa kalibutan lunupan ta hugaw gid imong palibot. Ha? Bagyuhon ta, as in kuan jud pretigyong batia. Madunot, mahugaw, mahanaw, matangtang, mawala. Walay kuan magluntad diri sa kalibutan. Pero dito sa kalibutan, dito sa dapit ng giadam sa Ginoo, dili madunot, dili mahugaw, og dili mahanaw. Amen. Tong pagpakan ng Ginoo. Kani siya unsa man ni, mo ni gitagana niya dito sa langit alang ninyo. Amen. Ako pangutana, ganahan ba kang upuyo dito? Kisa ganahan mo ato sa langit? Unsay na dito, doon ay mga dili madunot, ang imong balay di madunot. Walay bagyo dito, walay linog dito, walay kasakit dito, walay pandemic dito. Walay problema na sa dito, amen. Wala na'y utang dito. Wala na'y kumska dito. Hallelujah. Wala na'y dungganon, wala na'y asa, wala na ang mga Turko. Nga dintalon ka og pautang hanton nga nalunod nas utang. Hallelujah, dito sa langit mga kaigsuonan. Di nakakinahanglan kwarta nga madunot kay dito provided na ang tanan sa Ginoo. Amen. Ug pagpakan ng ginaigsuon. Og dili pod mahanaw. Amen. Kining kalibutan, tanan tong naa diri mga sakyanan, balay, kabtangan, kwarta, sinina, ug imong kinabuhi, mahanaw dis kalibutan. Pero ang atong panundon unya dito, kinabuhi nga di mahanaw, di madunot, di mamatay, mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen. Tong pagpakan ng Ginoo. Dili mahugaw, dili mahanaw pagkanindot igsoon. Hala, ganahan mo ani dili. O kung ganahan mo, pag tinarong mo pangalagad sa Ginoo, ha, ay agad mo kundang, ay agad mo lunga-lunga pangalagad sa Ginoo, kay mao ni ang ato ang motivation nga magpadayon tas pagpangalagad kay naay langit nagpaabot nato. Amen. Dapat worth it pud tang musulod didto. Amen ba? Unsa man ang worth it? Ang ngayon pud ta ba nga makasud didto kay lain pud kaayo no nga musud ta didto unya murag kadilion or murag dili ang ngayon. Dapat ang atong kinabuhi ato nang gisugdan karon nga sama sa usa ka citizen dito sa langit. Kay unsa may gideclare ni Apostle Paul, mga tagalangit mo, mga tagalangit ha. Dili ta taga dinhi. Ikaw nga nahimo kang anak sa Ginoo tagalangit na ka, di na ka taga kalibutan. Lumalabay ra tang tanan diri sa kalibutan. Amen. Pilgrims na ka, sukad na kadawat ka Ginoo, sukad nga nakunsahan ka Holy Spirit, dili na ka taga kalibutan, tagalangit na ka. Ang imong citizenship diri sa kalibutan, temporary ra. Amen. Ang imong citizenship dinhi asa ka nagpuyo, lumalabay ra. Hinumdumi, do na kay adtuan nga walay katapusan. Doon na kay adtuan nga dili mo hunong ang oras. Dili mo hunong ang panahon. Wala na'y gabi kay kanunay adlaw. Eternal naman. Amen. Dito sa dapit nga walay ngit-ngit, walay shadow. Ka-imagine mo anang walay shadow? Nga bisan asa ka punta, walay shadow. Ining ana nimo, nay shadow. Na may kuan, nay hayag diri, ining ana nimo, nay shadow Dito sa langit, di ka kitag ngit-ngit, di ka kitag shadow. Kay bisag asang dapita, perting hayaga. Amen. So nagpasabot usab ka na mga kaigsonan nga ang kinabuhi dito sa mga Kristohanon, kana bang naanad na kinabuhi isa kahayag ni Kristo. Mga kinabuhi nga naanad sa pagkinabuhi diya sa kahayag, dili sa mga kinabuhi nga nagpuyo sa kangit-ngit. Ang sama na ang kinabuhi nagpuyo sa kangit-ngit, nagpuyo sa sala. Nagpuyo sa kangit-ngitan sa sala. Gusto kang matog kag langit, himo ang imong kinabuhi nagpuyo sa kahayag diha ni Kristo. Amen. Nga ang imong kinabuhi mudan-ag si Kristo, makita ang himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi bisag asa ka punta ang kahayag ni Kristo
anaa nimo. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Okay, so klaro na mga kaigsunan nga kining resurrection give us hope. Napagilain nga illustration mga kaigsunan. Sa panahon nga ang usa ka liso gitanom siya, okay, this is an illustration. Ang usa ka liso, unsan to pag ila nga buhi na siya nga liso? Ha? Unsa ilanan nga buhi siya nga liso? Isulay siya tanom. Ha? Wala siya gid kuan kanang ingon bang forever nawhanaw. Kundili ang tinanay nga buhi nga liso motubo. Unsay mo nakita sa illustration? Liso nahimo siyang nibuswak na murag zygote dayon nakita ng bag-ong negative na ang bag-ong dahon og nipurma na gyud nga tanom. Mga tana ko ninyo, nakita pa ang liso wala? Wala na. Unsa na nakita? Ang bag-ong tanom. What does it signify? Balikan na to. Unsa gingon diri? Tawa? Tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Okay. Ang imong daang kinabuhi mo to ang imong daang pagkaliso. Okay? Ang imong daang pagkaliso. Okay, wa man ko'y kuan diri liso. Ako mag-imagine lang kung ana ko'y liso dala. Okay. Ikaw ang isipay mo kaugalingon sa una nga ikaw to ang daang liso. Ang imong pagkatao nga kinahanglan itisok, mamatay. Inikamatay niya, mabuhi siya. Dayon, mugitib ang bag-ong tanom. Nakita pa ang liso? Wala na. Asa man nato na makita sa kasulatan? Ikaduhang Korinto 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Bag-o na siyang binuhat. Ang daan nga mga butang, wala na. Nangagi na. Og tanawa, ang bag-o niabot na. Nakita na. Hinumdumi igsoon. Sa dihang imong gidawa si Jesus sa imong kinabuhi, unya ni apil ka sa gitawag nga baptism or imong surrender imong kinabuhi unya ni kuan ka kana ni commit ka sa baptism. The baptism signifies the death and resurrection. Mao man na ang nasa kasulatan sa Roma nga inigtuslob nimo kamatayon. Inighawas nimo pagkabanhaw. Ang imong daang pagkatao nga gilubong, di man ka pwede ilubong pod sa yuta kay mamatay man ta. So tubig, agi tubig ra. Mura pag siya ka ng seremonyas. So seremonyas nga ilubong ka. Then inigbanhaw nimo bag-o na. Inigawas nimo tanawa bag-o na. Ang imong daan gilubong na. Ang imong daang pagkatao patay na. Ang negative bag-o na. Amen. Mo na ang atong significance nganong kinahanglan ta nga mo sanong sa baptism. Kay usa na sa imuhang commitment ba nga, Lord, I am willing to be changed. Willing kong magbag-o Ginoo, willing kong mag-usab Ginoo, pinaagi sa imong gahom. Yes, daghang mga tao, mga kaigsoon nga wa sila kasabot sa meaning sa bautismo. Nagpabautismo ra sila tungod kay kuyog ra. Nagpabautismo sila kay ang iyang amigo nagpabautismo. Pero kinahanglan imong sabton pag-ayo nga ang pag-commit nimo sa bautismo mao ang paglubong sa imong daang pagkatawo o ang paghawa sa imong bag-ong pagkatawo. Ilubong ang daan, mugawas ang bag-o. Amen. Nagpabilin bang liso? Wala. Na ay bag-ong kinabuhi. So mo na nga, kung mo-surrender ka sa Ginoo through baptism, it means you want to change your life for the glory of God.
Buot nimo nga ang Ginoo na ay kagahom sa imong kinabuhi, sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Kinsa may naghatag og kinabuhi sa liso? Ang Ginoo. Kinsa may naikatagos sa pagtubo sa liso? Ang Ginoo. Kinsa may nagbisbis? Ang alagad sa Ginoo. Pero kinsa nagpatubo? Ang Ginoo. Ang Dios mo nagpatubo. Una nga, gusto ka nga motubo ang imong bagong kinabuhi, kinahanglan jud kag pulong sa Ginoo. Amen? Dili ka motubo kung dili ka moagi og kamatayon. Walay bagong kinabuhi nga makita kung walay paglubong sa daan. So kinahanglan ang imong daang pagkatao imong ilubong, mamatay aron mo gitib ang bag-o. Nakuha na to? Kinahanglan malubong ang daan aron mo gitib ang bag-o. Klaro? Klaro ra? Okay, kumusta naman ito kinabuhi? Nagkinabuhi na bata sa bagong kinabuhi? Amen? Hinay man. Amen. Amen. Okay, ikaw ano mga kaigsonan? Jesus' exaltation glorifies the Father. Kabalo ba mo pila ka tao ang naka-witness sa iyang pagbayaw sa langit? 12 lang ba to ka tao? Dili. Daghan to sila. Okay. So ato sang basahon diha sa Book of Acts 1 verse 9. Tungod ni gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Say the name Jesus. Amen. Pasidunggan ang atong Ginoong Hesukristo. Wala gingon din nga pasidunggan tong mga apostoles niya. Wala po giingon din nga pasidunggan tong yang inahan. Kinsa pasidunggan? Si Jesus. To give glory to God the Father, pasidunggi ang anak. Wala giingon sa Biblia, pasidunggi tong yang inahan. Wala giingon sa Biblia, pasidunggi tong mga apostoles. Ang giingon, pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Amen. Pangita ko na mga bersikulo sa Biblia nga, ang imuhang pagsimba o pagtuboy, pagpasidungog sa mga apostles mo, pagpasidungog po sa amahan. Wala. Si Kristo ra ang angayan nga atong simbahon. Okay? Og sa tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, Master, agalon ang tanan. Inay mong tapad, apil ka. Inay mong tapad, apil ka. Tanan man. Wa man diingon diri nga og ang pipila lamang. Nya kinsa man ning giingnan nga ang tanan magsangyaw? Ha? Tanang nagtuo. Hello. Tanang nagtuo. Maoy gisangunan ni Kristo nga magsangyaw. Ato hinunduman nga kining context ang iyang gistoryahan mga magtotoo, dili katong dili magtotoo. So ang tanang magtotoo gisangunan nga magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Unsay purpose? Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So gusto tang pasidunggan nato ang Dios Amahan, kinahanglan atong isangyaw ang iyang anak nga si Kristo. Atong Ginoong Hesukristo nga mao'y atong manuluwas mianis kalibutan aron nga luwason ta, redeem ta sa atong kasalanan. That will glorify God the Father. Amen. Okay. So muna ang example nga picture sa katong pagbayaw ni Jesus dito sa langit. Unsa may atong makita diha sa Bible? Acts chapter 1 verse 9 to 11, human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Oh, imagine
gibayaw siya dito sa langit, samtang nagtanaw sila kaniya. Kinsa man sila? Kato ni mga disciples ni Jesus Christ. Unya, gisalipdan siya panganod og wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, mga anghel to, nga mitungha pagkalit. Kisa mang tawhana mo, tunghag kalit. Dili kina basta-basta na ganigahom. Anghel to, nagbistig puti. Nitunghag kalit, og mibarog tupad kanila. Uy, diin magikan. Kisa man ni, tawhana. Nitungha magkalit. Unya mingon dayan siya, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit? Nganong nagbarog mo dinhi, sigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi. Samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Tanawa, mao ni ang atong ilhanan nga ang mubalik gikan sa langit tinuod nga Jesus. Sa samang paagi nga gibayaw siya padung dito, mo pong paagi inigbalik niya. Dili ka na Jesus nga mukalit lang tungha diha. Nga uy, hala nay nagpailang Ginoo. Tuwa sa kuan, Africa. Tuwa sa Amerika, tuwa sa mukalit lang tungha nga magpailang Ginoo. Kuyaw na kay dili na tinuod Ginoo. Kaya ang tinuod nga Ginoo mo balik samang paagi nga sa gibayaw, mo pong paagiha mo balik unya siya. Amen. Kana nga maong himaya makita o madayag unya sa tanang tawo sa kalibutan. Nganong posible na mahitabo nga makita sa tanang tawo na nagitas katapos sa mga adlaw. Kay kung ang Ginoo mo nibalik pa atong year 2000 or mga 1990s, dili pa ma-realize ang gingon ka sa kasulatan ba nga makita siya sa tanang tawo. Sumala sa gingon diya sa Thessalonians. Nanong karon ang perfect nga time nga pwedeng mo balik ang Ginoo. Kaysa karon panahon na, high-tech na kayta. Bisag asang dapita, naanay cellphone. Inigbalik sa Ginoo dito sa Mount Olives. Sa Mount Olives man siya mo, balik. Mo kunsad. Gikan sa langit. Na ay mga mag-televise ana, na ay mag-video ana dito. Unya, mag-live na tibuok kalibutan. Mag-live tibuok kalibutan. So, posible ba nga makita ka, inigbalik sa Ginoo? Pero para nako, dili ko ganahan makita inigbalik sa Ginoo. Kay kinsa tong makita inigbalik sa Ginoo mo tong mga nahabilin. Ganahan kang mahabilin? Ang makakita raan na inigbalik unya sa Ginoo ang katong mga mahabilin. Kay ganuman, inigbalik sa Ginoo, rapture man. Unya, muuna og sugat katong mga nangamatay nga na ni Kristo. Din musunod ang katong mga buhi pa nga na ni Kristo in a blink of an eye. Usa ka pagpamilok, muusab ang atong lawas, musugat sa Ginoo Dios kapanganuran. Sa to pa, wala pa ni konsad ang Ginoo sa yuta, naapas panganod. Musugat ta didto. So kinsa may posibleng makita, nasa makita ang appearance ni Jesus Christ, katong mga nahabilin. Makaingon niya sila, tinuod gudi ay. Hala Lord, pasaylo. Wa na, ngay nagpasaylo niya, wa na nahadala sa rapture na habilin. Unya, unsay mahitabo? Magmahay. Magmahay, sayang wa ko nagtinarong. Sayang wala ko kinabuhi nga uyon sa Ginoo. Sayang. Nay, nabili na noon ko. Nahala mga igsoon. I hope nga walay mahabili na to. Kaya ako, dili ko ganahan anang tayma nga maapil ko tanaw sa cellphone nga ang Ginoo nabalik. Gusto ko nga apil ko musugat sa Ginoo. Amen. Asa man ka, sa mutanaw niya sa pagbalik or musugat dito sa Ginoo? Ganahan ko, apil ko nga musugat dito sa Ginoo sa panganod. Hallelujah. Kaya mo balik siya sa samang paagi. Inikayab siya, mo balik po siya. Sinapnay sa panganod. Asa na mabasa? Sa Book of Thessalonians, sa gisulat ni Apostol Pablo.
So mga kaigsonan, ang atong Ginoong Kristo nga nabanhaw ni kaya mga to sa langit mo balik pag-usab mo nay dapat natong pangandaman. Nangandam ba ka sa imuhang kamatayon? Very good. Unsa may imong giandam? Insurance. St. Peter, unsa pa na Manulife, unsa pa na Health and Life, unsa pa na imong giandam diha nga mga insurance. Hala, andaman na tanan. Pero walay pulos ang imong pagpangandam. Kung ang imong gipangandaman ang imong lawas, wala nakaandam ang imong kalag. Dapat andam tanan. Amen. Nakapangandam man gani ka sa imong lawas o in kaso mamatay ta, sige okay ra na, ready na. Ay mo problema about anang lubnganan kay nartay lubnganan. Way problema na. Ang importante dapat natong unahon ang seguridad sa atong kalag. Atong kinabuhi mga kaigsonan nga one day we will meet with the Lord. One day, inay mong tabad, one day you will meet the Lord. Ganahan ka makita sa Ginoo? One day, we will meet with the Lord face to face. Dili ba kakamahadlok anang tayma? Or malipay ka? Para nako excited ko. Isa excited, isang kamot. Amen. Kisa excited, isang kamot. Dapat excited ta sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Unsa ilanan nga excited ka? Kanaron ato nang istutan. Unsa ilanan nga excited ka? Sige, so to conclude this message mga igsoon, I have questions. Ikaw ray bala unsa imong itubag karon? Apil na ba ka sa iyang gingharian? Put pasabot naa na ba ka sa team sa Ginoo? Are you in the team of the Lord? Kaya kung wala pa ka naapil sa team, di isa pwedeng mong substitute nimo. Or magdula ka din ha, walay pulos imong gibuhat. Kaya wa pa kay apil. Kinanglan apil na kasging harian. Amen. So unsang paagi nga naapil ka sa gingharian sa Ginoo, imong gidawat sa Kristo, imong gituon sa Kristo, o nagkinabuhi na ka sa rules and regulations sa Ginoo. Amen. Mo na ilanan sa naapil na kasing harian sa Ginoo. Wa na ka nagbuot, naanay nagbuot nimo, naay nag-coach nimo. Nakuha ra? Ha? O sig pataka ra tag dula din na niya, wala ta nagsubay sa rules. Sa gingharian sa Ginoo naay rules and regulations. Amen. Dili ta magpataka sa kinabuhi kay naay do's and don'ts. Say pwede, say dili pwede. Ikaduha, nagtuo ka ba sa iyang gibuhat para nimo? Do you believe sa iyang gibuhat para nimo? His substitutionary work on the cross. Imo ba nang gituan? Oh, Lord, akong gituan. Ikaw mo'y namatay, puli nako. Ikaw mo'y nagbayad, imbis ako'y magbayad, ikaw mo'y nibayad. Sa akong utang. May tag naapil ba itong utang ng kuskumska, Lord? Manapil ang utang sa kumskam, bayad kita. Meeting na utang ng utang, no? Bayad kita sa utang sa kumska. Kami po, utangan po, Miss Kumska, bayad kita. Pero, ang gibayaran ni Kristo ang atong sala. Amen ba? Kanang imong utang, bayad na. Pero ang imong sala, gibayaran na sa Ginoo. Amen ba? Amen. Amen. Okay, so, ikatulo, patay na ba ang imong daang pagkatao? Patay na ba? O buhi gyapon? Imo na ba itong gilubong imong daang pagkatao? Or maura gihapon? Dili gyud mo gitip ang bag-ong tanom. Dili mo gitip ang bag-ong kinabuhi kung ang imong daang pagkatao na gihapon. Package na ba yan na? Package na na. No? So, patay na ba ang imong daang pagkatao o nabuhi na kakaron sa nga bag-o diha ni Kristo? Ha? Kumusta imong kaugalingon? I-evaluate ko ni imong kaugalingon. Nabag-o na baka ko sa? Pitok-pitok imong mata. Nabag-o na baha ko? Asa man nga part sa imong kinabuhi na bag-o ka? Uy, salamat sa Ginoo na bag-o na gyud taon ko, pastor. Di na ko mamalikas pare sa una. Nya di na ko chismosa pare sa una.
Nya dili nakaayo ko palautang sama sa una. Ha? Unya, wang gihatagon ako pastor sa una, dalo kay ko pastor, karon salamat sa Ginoo. Kabalo jud ko mohatag pastor. Nya sa una kay perti ginako pagka dalia masuko karon. Kabalo jud kong pugong sa ako ang baba, di na jud ko dali masuko. Salamat sa Ginoo pastor. Nabag-o na jud ko. Amen. Sa una pastor, kanong masikhan ko magdula, manumbag din ko karon kay ako na agwan taon, bahalag sakit. Na gitumban ko sa patumbi pa ng pikas. Oh. Nana ba? Nana ba yung makita ng kausaban sa itong kinabuhi? Amen, Nana? Padayon. Inay mong tapad, padayon. Padayon. Nanay kausaban, padaghana. Nanay pipila, padaghana. Aron mas manindot pag itong kinabuhi, kanang mga ginagmay niyo kausaban karon na kanang sa una, bati sa una karon nindot na, ana ba? Hala, padaghana na. Ina naman gyud ang kuan kinabuhi no, gradual. Pare atong tanom, ni diretso ba ito dakong kahoy? Di ba? Niagi pag nabuak, dayon negative, nasaygot din himong gamayng tanom din na porma ang dahon din usa pa modako, din usa pa manalingsing, din usa pa mamunga. Ang importante na ay makita nga kausaban. Nagsugod og tubo hangtod mamunga kaysa nitubo og kadyot dayong namatay. Oh, lain na po nang istorya katong sa parable of the soil. No? Katong lain-lain klaseng soil. Parable of the seeds. Lain-lain klaseng seeds. E dili man tanang seeds maayo. Dili pod maayo tanan nga yuta nga tamnan. Okay, so ang pangutana, patay na ba ang imong daang pagkatao o nabuhi na ang bag-o nimong kinabuhi diya ni Kristo? Sunod, number 4. Okay, basa. Unsay imong gibuhat nga nagpasidungog sa Dios? Unsa may imong gibuhat karon nga nagpasidungog ka sa Dios? Kani imong gibuhat karon, nagsimba ka sa Ginoo. Nagpasidungog ka sa Dios. Kanang maminaw ka sa pulong sa Ginoo, nagpasidungog ka sa Dios. Unsa pay pwede nimong buhaton para magpasidungog ka sa Dios? Sunod, gibayo ba nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Kanang gibayo, gipataas ang Ginoo. Siya mo'y nakit-an, siya mo'y nadayag sa imong kinabuhi, dili ang imuhang pagkatao. Si Kristo na. Amen? Ikaunom. Basa. Gisangyaw mo ba si Kristo sa imong mga kaila? Amen? Kinsa may imong mga kaila? Imong classmate, kamo mga estudyante, na mo mga classmate, sangyawi ang inyong classmate. Ayog kaulaw. Ang dapat maulaw katong nagbuhat og daotan. Ang dapat maulaw katong mga kawatan. Ang dapat maulaw katong mga kurakot. Ang dapat maulaw katong mga bati. Pero ang imong gibuhat maayo, di ka dapat maulaw. Amen. Kaya mga tao karon nga wa ka sila maulaw, nga nagpadayag sa ilahang lawas diya social media, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Wa man ka sila maulaw, anang ilahang laway kaayo nga mga kuwan, kanang pasundayag sa Facebook. Ikaw pagkaha, Kristohanon ka, dapat di ka maulaw. Nga imong isangyaw si Kristo sa imong mga minas kinabuhi, sa imong paryente, sa imong mga higala, sa imong friends, ay kaulaw. Kay the more mga kaigsunan nga musangyaw ka sa pulong sa Ginoo, the more ang imuhang eagerness nga magkat-on niya. The more nga mosuod ang imuhang relasyon sa Ginoo kung ganahan kang magsigig istorya may tugod niya. Buti pasabot, espesyal siya sa imong kinabuhi kay imo siyang gipanabi. Ang tana ko, espesyal ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Imo ba siyang gipanabi? Kung espesyal ang tao kaayo sa imong kinabuhi, di ba? Dili jud ka kapugnan nga manabi jud ka. Nakinaibgan pananglitan. Ay. Nakinaibgan. Ay kung ingnawan ani mo siya ipanabi sa imuhang mga friends. Ganahan lagi kay ko ato niya. Magkuan magyut kam
Magsulti din na sila na, ako'y nakitaan ba? Babaha kayo. Ingat po itong, napo tayo mga bay, gapasiplat. Ako'y nakita, gwapo lagi ito siya. Ana na magsugod sa youth camp man na, may gani kayo mag-ibog-ibog mo, ana sa mga kastuhanon, ayaw mo pag-ibog-ibog dito sa gawas. Hello? At mo pag-ibog-ibog sa mga kastuhanon. Di good ko, mo supak ka na, nang mag-ibog-ibog mo. Kaya anam mo padulong mo dyan mo magbinyo. Kaysa magbinyo mo, niya ulas Ginoo. Nindot man ginang mubati tagugma. Amen? Pero ang uban nga wala pa na minyo, sige lang kay, lain po ang ilahang kalipay ba? No? Pero nindot gina siya nga, ang imuhang kanabang giganahan ba, imong gipanabi, kaya pasabot special siya sa imong kinabuhi. Ang pangutana, kung Ginoo special sa imong kinabuhi, willing baka imo siyang ipanabi? Dili jud ka mapugnan. Imo gid siyang isulti. Bukang bibig ang Panginoon sa iyong bibig. Bukang bibig ang Panginoon sa iyong buhay. Kaya nga naman, special siya sa imuha. Amen ba? Sunod, gusto ba kang magpagamit sa Ginoo? Kung dili ka magpagamit sa Ginoo, kasi mo gamit nimo. Kay kung di ta magpagamit sa Ginoo sa itong kinabuhi, kanang, unsa man ang word magpagamit sa Ginoo? Lord, gamita akong baba, gamita akong binuhatan, gamita akong kinabuhi, gamita akong unahuna, gamita akong, tanan nga, akong kinabuhat. Ikaw, Ginoo, mo'y kanang maggiya ani. Ikaw, Ginoo, mo'y maniho ani, para manindot ang akong kinabuhi. Kana, willing ba ka, ana? Tanan, nga willing magpagamit sa Ginoo, o willing magbago sa Ginoo, tanan nga na diri. Gustong maging appeal sa gingharian sa Ginoo, part of the kingdom of God. Kung usa ka nga naigo aning mga pangutana, palihog tindog. Unya, come to the front. I challenge you. I will pray for you. Nga tuguti ang Ginoo. Kanang imong pag-aristobangan usa ka ilanan nga ni surrender ka sa Ginoo. Any of those questions nga pwede nimong na-aplika sa imong kinabuhi o naay mensahe ang Ginoo nimo karong buntaga. Ay kaulaw. Ang yang worship team nga moaris tubangan atong kantahon ang angayan Ginoo ikaw ra. Ang samtang mag-play ang worship team sa kanta, hinahinay mo aris tubangan katong willing nga magpaampo, magpa-lay hands atong tugutan ng Ginoo nga naa siya'y buhaton sa imong kinabuhi. Tuguti ang Diyos. Surrender sa Ginoo. Asa man ato nga part sa imong kinabuhi, ang kinahanglan kag tabang sa Ginoo, kinahanglan kag kabaguhan, kinahanglan kag kausaban, kinahanglan ba kag kaayuhan, nagkinahanglan ba ka nga gamhan ka sa Ginoo, nagkinahanglan ka nga ang Dios magiyan nimo kada adlaw. Come in front. Hallelujah. Thank you, Jesus.